presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapan ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga iksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyaman Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Gugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadasaw sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga tuni. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan ang ato magtatampo si Tuni. Ingon sila nindot ko ni vlogger tagawas nga kita da musikat pagid ko no taon nya noon sa noon nga maom ni hinung nagibiyahan ko sa kong kasawa kun nga dong nakaingon kong bati ko yung vlogger no kay usay gamay kay sweldo usay wa kita ilan ni ora to ang pagsugod sa mga pangitabo ha kanta sa kay ako let say doyog tani kay moagis pre Pedro taon pagkasake kon idoot ang sapatos niya nga hoot kon masulot lisod paghulbot ang mga todlo sa tiil niya nanikot-kot medyas donot iyang gisulot iyang gisumhot baho peot ang kalagot diyan ni samot lubot nagsapyot likod ni borot mura og buktot nangatawa ang mga way labot nangulog solog kay kuno gisapot tanang nanay kuhag sanggot iyang gigot-got ang sapatos. Uy, may mukha ko. Iyang hoot. Na may background mo yun. Tuod na pungot. Og naboslot. Likod na pawot. Dunay ni sudlot. Tiin nilusot. May gikoot. Papapampapam. Sa iyang sampot. Og nangalarot. Kay iyang gilabnot. Gipaningot ang naong nagbogod simot nagbutlot nagkibot-kibot puwa daw bot-bot nangatawa ang mga way labot naglulog-solog kay kuno nagkabot kay siya gisapot tararang ay
Anak ko bagsi, pre. Pre! Ay, ikaw na, pre! Pre, kiss mo, dali. Hi guys! Hello guys! Oh guys, niyata ron diri ha. Niyata suod ako amigo guys. Mauni siyang pambato na mo unang mga sa una pa guys. Basta doon ang gani kurom din Unya na insista. Kani siya mao gani mo pambato kay nindot kani siyang tingo guys. Karon to ha. Inyo masaksen kun usa ka nindot yang tingo guys. Ha? Pinawa din ni, wa dito pero naara diha. Okay guys, balik lang ako paghukom sa mabuhay sa mga minatay guys ha. I'll be back. Wala kititak na, bay. Okay. Wala mo tagitak na mo. Wa mo pumutang gibay. Okay. Usaw siya, pre. Nag-vlog pre, nag-vlog ko. Wala ka gibaw nga vlogger naman taron. Huwag kaulog na. Oo, Kaulog wala. na si Mardon. Unsa na ako'y 100,000 followers. Ya, na-monetize ako, pre. Mau ba? Oo. Monetize? Unsa ba na siya monetize? Sundo anak ka anak? Oh, no. Pero di pa kayo dako, pre. Pero at least na earnings. O aron ko to, ha? Lakaw, bebe. Lakaw ko to. Kinsa may masugo na mo palitong mainom, pre. Kay tudluan, samtang mag-inom ta, aron maka-vlog sa ka. Bida. Lagi. Sige. Ako palit, pre. Mayor na rin mo, pre. Labas ng ino ng fighter. Ya, pre. Naka-cellphone, pre, no? Ha? Cellphone? Kawan, kaning lagi ko unsaon nga pagpalit. Unsaon na to nga makapalitaan na priority mo na to nga di bita kamauan ng Ay, unsa, betong ka. Unsa, umli, pagkatunog ka kay cellphone. Palit yung cellphone, pre, kay tudluan ka. Dali na pagpadaghan ng followers, pre. Ay, kabala ka, tudluan ka, ha? Tudluan ka niya, saon pag-upload, saon pag-edit. Tanong, tudluan ka. Pero, ay kumanan ako makatuno ta duha na ta ha sa karon iapil na ako sa akong mga content aron maila ka gamay ba kay hapit ra bang 2,000 sin ang akong follower ba hapit ma 2,000 ay tabla ka tabangan ta ka pre nga maka-open ka Facebook aron kon mo sikat na ka adak ka na mga followers magkulab dayon ta pre kulab ba sige okay okay tagay baso ano bang baso baso dere ay mo rin gusto ko pariha tao ni Parikas meron ni Hemo tao vlogger ba. Pero mao lagi nga palitin kong cellphone kay para magpatudlo ko niya. Saon mong pag-vlog. O niya? Yati, din kang cellphone to ni? Napalit ko rin. Gusto ko vlogger rin. Ha? Vlogger ba? Gusto kong parehas Parikas meron ba. Sikat kayo. 200 ng followers. 2,000 ng followers. Naggar kayo. Kwartahan pa. Musikat ka ng naong ni mo to ni? Siguro rin eh. Pa, mawakim mo siya. Wagi pa to ni. Anong wa may pad? Pungkol naman gani ka. Bida sa din mo. Ang kailan may pungkol na rin, di bang kamot? Okay. May lang monetize na niya ato na. Mamonetize sa gali ko. Kadawat akong sweldo, ana. Tudluan mo kong parikasmer. Kung saon nga mamonetize din ko. Makakwarta ka na to ni. Basta tinguan mo pong makwarta. Pero ikaw, tanawa. Nawa kay kwarta? Kaya di mo ano yung cellphone. Sige lang kang chat-chat. Way kwarta. Siin. Hala no. Unsay wa. Pataka lang ang tabi. Nakakwarta di ka na. Nakakwarta di ka. Nganong wa man nga mao man ni gamiton ako pag-chat sa mga tao nga gusto na kong utangan. Pagbayon mo to na. At least makasudan ta. Kaya gwatay sudan, mo chat mo ko sa akong mga amiga nga muhuwam ko. Unya og wa pa ni akong cellphone unsa man ako pagpangutang. Pas mo ta. Kamit ka ni cellphone no? Mao na kanang imo siguruan na nga magamit nag imong kanang cellphone sa maayo ha. Kay basig mo na gamiton nimo sa pagpamabay ha. Ay, hindi litaw na bida. Bantay ano ko ilang parikasmer ha? Ako siya sultihan nga palit akong cellphone taon, patudlo ko niya. Hello guys! Kagwapo, hello! Mga kagwapo, good morning guys! Niya na sa inyong higalas kahanginan ha? Ang taong may paglubad, mas mulubad pang sing-sing kinitan. Kay sa ining inyong idol sa kabuntagon. Karo buntaga guys, naate bisita no? Usa ka bag-ong vlogger. Mao pay bagsugod ani niya. Ato ni siyang tabangan guys. Mao ni si Tony Liords TV. Okay? So i-follow ninyo guys ha. Mao ni nga akong amigo nga ang naong way pagkaluma. Mas maluma pa ang antik kaysa naong ani niya guys. Wa gi pagkaluma. Okay? So dagan kaayong salamat guys ha. At tangi ang sunod nga video guys. Salamat kay guys.
Maliban ko niyo, pre. Pwede naman kay ka man mga makba, pre. Vlogger gani ka pre, kinanglan nga mayo kang manabi nya. Dili ba kuan ba? Dili ba kanang mangilawon kano dili. Bawal ang mangiulawon pre. Pabagaay gid nahong. Mao nga ikaw gusto nga mag-vlogger. Anara na imong kagalingon nga pre pag-atubang sa camera pre. Ha? Ayaw pag na nga basig mabati mo na sa camera kay bati naman ang daon. Oo. Kasi nga gas ilong, be. Real Bida, waki mercy. Bida. Real talk ko na pre. Real talk. Ayaw, pangunay, pre. Real talk na gina, pre. Usa na ka sa makapa-viral ni mo, pre. Usa na sa makapa-viral ni mo ka ng usulti kas tinuod ba? Ha? Ayaw ng pulos pabot kay ibas magkana sa imong mga followers, pre. Mau ba, pre? Ano na? Oo. Ngo ako Dali kay tudlo ta ka usaon pag-post og mga video, ha? Unya usaon pag-edit. Kinahanglan nga kamao kang mo edit kay naa ni mga angayong editon ba sama na panangalitan nga naay mga music nga magtingog. Ayaw nag-appeal kay ma-violation magana pre. Ano din na? Oh, mag-copyright magana. Kanang mga bata nga maghubo, way sinina. Ayaw na pre. Basta ang iyang mga roles ni Mita, ha? Makamauro lagi ka. Madugay makamauro ka na. Ing napagkus una. Ing anak pagkus una pre. Pagsugo na ko bago pa kita. Ano, malingawa kita. Ilang ka bala ka? Ilang ka pool ba? Ha, pre, ha? Sige, tudluan ta ka. Are, ito dili sa mong kamayang biranda, pre. Tudluan ta ka, pre. Dili. Okay. Unya, pila may sugilan nun, nakatulkaton yung post-post kong mga video, ingon man pag-edit-edit po taon, unya, panaghimo ko mga content, may akong problema kay usahay mo hutdan ko. Unya, Unsa Mare? Nag-vlogger na si Paritoni? Oh, Mari. Uy, kun mauna, ayaw palkan si Mare pag-vlog bud. Na, di man taong ko kamauan na, Mari, uy. Ay naunsa biya ka, tudloan ti ka. Ako bitaw pagsugod na ako, di basta ko kamao. Pero nadugay nakat-on raman. Ang primero kinahanglan nga makamao ka mo video, selfie baron. Bisag picture lang una good. Dayon makat-on kag post. Unya og makat-on na kag post, mag-practice kag edit. Sayon ra kay Mari uy. Unya ang sekreto gyud ana no, nga mo viral ka. Nga musaka dayon ang imong mga followers. Kinahanglan nga mo engage ka. Unsa man sa lang engage, Mari? Dali. Tudloan ti ka. Ayun na, gutom man, uy. Ay, ipalit sa tag snacks, Mari. Aw, ka na. Para dali na makat-on ba? Bumot ito itaan ni Mari. Ay, kumpiyansa, anak, Mari, ha? Kay makabugo ra ba ng gutom, Mari? Ay, mao ba, Mari? Pero nga nung malagi ng mga politiko, nga kanang mga congressman, daghan mang moingon nga, daghang mga bugo sa kongres. Ay, mga bugo man ang uban, anak, Mari. Wa ka kabantay. Dako, nakaayog mga nakurakot. Pero mangurakot lang gihapon. Way kabusganan. Gutom lang gihapon. Mo na mga bugo ginang uban. Bumot sa ito, eh. Pero dili tanan, Mari, ha? Safety ka na, Mari. Kakidort yun mo, Mari. okay guys, baru kita wang ilag. Samang! Doon na ako interviewon, be. Ay, tao doon, ay. Akong amigo nga mo ikirtikir ni, si Portorero. Si Portorero ni. Ray, nagkaulog siupaw, pre. Uy, pre! Siupaw lagi kita ron, ha? Oh, pre, mag-ispanada. Ispanada. Ispanada, ha? Empanada ba? Askang liga, eh. Di mo ka siupaw? Ay, na may bagkong gilubong ganiha, pre. Aha. Aw, apilan sa skahig. Kay kita nagtabong sa nitso ba? Da? Ako may nitabos nitso. Di ba? Apilan sa kong snacks. Ay. Ikaw, mukha nga, pre. Na-supo rin, oo. Naurot na ako yung panada. O, supo mo. Di ba? Nagkayam ni, limam ni kabuk. Nya, nasa juicy. Kumpito din, pre. Hindi ka ko di mo, God. Pang pamilya man, pre. Guys! Kumplito, Ang kumpleto, pagpamilya. Kaya pang apo pa. Probida. Down, pre. Pagkanoon ko guys, ha? Pagkanoon ko sa amigo. Dili na nakasan ako sa interview. Makahuli sabi. Bigay tayo niyang siupaw, pre, be. Okay, mga idol, mao na atong vlog, no? At ang sunod video, ha? Ako ipakita dili kung unsaon nga mukurog na atong mga bana. Kay dili man maayo. Dili gyud na maayo nga anderon tag maayo sa atong mga bana, mga idol. Dili tungod kay asawa lang ta, ha? Nya, suguon pa gyud ta, daog-daogon pa gyud ta. Grabe na na. So, aron kanang makahibaw mo kung saon, kini atong mga bana, di na siya kahimo. Akong bana di siya kahimo ana nga rin ako. Mangutana mo kung ngano, gyunsan ako. Sunod video mga idol. At tangi ha, ako ipakita ninyo kung unsaon nga mukurog na ako nga kumbana. At tangi idol, thank you! Wow! Haskang! Lingiga! Ayaw malagi ka manghitag content, Mari. Nindot kaayo to, Mari. Kay imong gipakita, giunsan mo pagkontrol imong bana nga dili ka maandel. Ipakita,
yun na. Kay na. Sigurado gyud kung mag-atang gyud na sila nimo. Kana mga nag-follow nimo mag-atang gyud na nimo. Oh, Mari, oy, ako nang buhaton, Mari. Karon nahibaw na kung unsaon mag-video, unsaon pag-post, aw daghanon ako gimo, Mari, para daghan kong ma-post, di ba? Kana. Mo ni sakto, Mari. Sige lang ha, kay makaplastar na ka, mag-collab ta. Ha? Para mo daghan nimo mga followers. Kay nga kung mga followers, mo follow man pud nimo. Hala, salamat, Mari! Padahon na tauli, mga kakigol! Nagikan sa trabaho, mga kakigol. Yan na tadapit sa mga kakigol. Yan ako skina, mga kakigol. Mao ni ang mga guys, ha? Tarawa. Suoto no gamay. Gamay kayo sa pobre mong taon na guys. Kay, dili pa mataon ta kapor na ng mga dagko kay bay. Kanang man, Danny Bay. Palit ang mga unit dito. So, okay, so, niyan na kita, ha? Mao ni ang amo, mga kakigol. Musuo na ta, mga kakigol! So, niyan na ta, guys. Niyan ako suod sa mga guys. Nganong karon pa ka na ulit to ni? Oy, guys! Mauni ko kasawa, guys! Gisugat ko, pinalanggan ako kasawa, guys. Kanindot ka, pinangga din ako kasawa, guys. Inik-only na ko, magatang na siya. Everything sweldo, magatang na ni! Sa ka, paano yung mga musulti o diin kagikan, ha? Tubag ako! Ay, murag isapot-taan ako kasawa, guys, ha? Probida, no? Mga kakikol, kisapot ko kasawa! Kakikol? Di ka mo tubag? Pa! Aray! Mausa ba ka, day? Isakita ato, day. Nga rin magamutukan pa ko tanong, no? Sa may gitago ka na ko? Gitago na ko, pakakam na ko, eh. Nga no naging dugay maka na uli? Kuhan kining, say, dugay ba nga kasayo parot? Kasi sa'yo, huy, alas 5 inyong out, inyong sa larong orasa, hapit alas City. Usa hapit alas City, gahaya pa ngali kayo? Saan na yung orasa niya? Oh, wapay alas 6, oy, alas 5 ba, 50 o talawa. Pag mo na dugay niyo, alas 50. Aw, sa'yo pa di ay. Guys, gibudalan ko kung tabot sa kaldero, guys, ha? Nag-vlog ta diri, guys. Ay, nag-vlog di ay ka. Ay, okay mga idol, nakita ninyo mga idol ha, kung giunsan ako akong bana. Diba, kita mo, hadlok kay ninako. Okay mga idol, sa sunod na po na akong video, kita-kits sa sunod mga idol. Salamat mga idol. Mwah! Uy, ganoo ko, pre, nag-vlog sa nila. Kidot biyane! Sa di mo inunso pa ka? Guys, sorry kay guys, ha? Pasensya na kayo mo. Unsa, game mo content sa masawa, guys. Vlog mo sa din siya. Ang sa di ay. Unsa man gusto kang ikaw rin makakwarta di ay. Dito sa di mo, kita mo mo content. Ano di pwede ha? Ang uban gani di ha, maghimog content, magtiayon man gid gani na. Oh, lagi. Wala problema. Magsulti na ka. Pahibaw ba ka? Content lang nga to. Para ditang putol lang ning akong gibot-buot. Sima putol. Kisa may mong putol ana. Kay larutan ako. Kaparaw niya. Hibaw tag amping anang imuha niya. Ilarang putlon. Ang akong content. Dili ang ako. Ang imo dahil content. Di ay, abi na ko kung imong gabitay. Ay, bida sa di mo. Kanahan yun kaya hilong niya. Kanahan yun kaya. Panikamo tagi mo, ha? Kaya ako, panikamo sa kung ako na rin. Para maka-income tang doha. Nag-vlog sa day akong asawa, so kami nang duha. Nga bisyon sa day taon siya nga maka-income taon sa Facebook taon. Main na kami, at least kami duha ang masinduan. Dako-dako ang kita. Unya, nayo kay sa Badoron, way trabaho. Ito makahimo ko content. So, content akong himuon, ha? Husto. Hulagway na ako, kining dapit na mo para sa akong mga followers. Ang kanang wakibaw. Ako yun, akong kamerabi sa cellphone ako. Hello guys! Mga, istorya na ko, skill-kilid ako. Klaro kaya ako di apil. Oh, skill-kilid din. Ay, pag-girli. Hello. Ikalagwang, ha? Good morning inyo niya. Niya kining amo ang inyong kakagwang, ikalagwang, Tony Gortz ni ha, TV. Tony Gortz TV. Alang sa laing video na sa mga inyong masaksiyan. Di niya kita karon diri sa Dan B. Rodriguez, ha? Mga kalagwang, ha? Makita na itong agikan diri sa Puerto Espeña, no? Dito napita sa Dan, mga kalagwan. Mga kalagwang, mauni siya. Mauni ang Dan paingon sa Kapitol. So, Puerto Espeña din mga kalagwang, ha? Gikan sa Disyembre sa Pasko hangtod nga sinulog. Daghan kay mga tao din 20 mga kalagwang. Daghan kayong mga tindahan din yung mga stall mga kalagwang, ha? Baninda nilang mga pagkaon. Libre gini din, mga kalagwang. Oo. Ay, dahil mo biro mga kalagwang, oh. Murag sunog tingali mga kalagwang. Dahil sunog rin mo mga kalagwang. Darao, uy, nakano mo biro dagat. Kadako sa sunog ko. Nasa, dukura dili. Mura naaram na diyo. Brad, asa na pita sunog, Brad? Uy, pre,
pre. Ikaw na ro. Kaklaro na wa kita ng aso. Mutan na buhi ka, pre. Maglakaw raman din mga kalagwang ha. Ato ang sunog mga kalagwang ha. Brad, kining kuan. Wa ba kay idea ron, Brad, kung asa na pita? Usay nga na kanang gisunugan ron ha? Kanang nasunog ba? Usa nga na pita? Usa nga lugar ha? Wa ko kay bawi. Wa, di mo ko taga dira. Mutan na mo ka. Kadol dito ka. Sula ni mo eh. Oh, mga kalagwang, pasensya mo mga kalagwang. Pida ang kong ipagkata mo high blood na mga kalagwang. Bino, atuon to na ko. Malakaw na ko na yung napita. At tuon na ako ang nasunugan mga kalagwang. Okay, diyan na kita karon na himutangan sa nasunog mga kagwang, ha? Dako kay sunog mga kagwang. Padayon nagulbolbo ang kayo karong rasa. Purbida no. Unya, murag nahimutang sa yun na. Murag ni aman ni sa amo mga kagwang. Hala, mamong bahay mga kagwang, hapit na sunog. Dulog sa amo taon ang kayo taon. Agoy wana, asa mga akong asawa di ay mga kagwang. Mga kakidort, hapit na masunog ang mong bahay, mga kakidort. Gawin na lang yun. Usan na lang kabay ang nag-uwang. Maapil na gasunog ang among bahay, mga kakidort. Purbida mga kagwang, narataw na kong asawa mga kakigol na blang sa di ay. Ay, ahak man eh. Hoy! Hat! Stop! Hoy! Ay. Di na! Ang atong bay! Huwani mo ipagawa sa atong mga butang. Ay, sa samok-samok diya, kay busy pa kaayo ko. Mga kakidort, wala. Sunog na ginagamong bahay, mga kakidort. Naapil lagi ng sunog, mga kakidort. Di na! Isiguro mo na rin paggawa sa atong mga butang. Huwag mo rin siguro ang paggawa. Taon! Imo ang blag-blag, siguro ni mo. Ay, kabalaka, mag-viral lagi tani dong. Kakidort, wala, gikaon na sa kayo among bahay. Wala, hurot na, kakidort. Hurot na. Mga kakigol, wala may bahay taon. Purbida, napilong sunog. Kadahan kang asawaha ka. Kadahan ka, di na! Pwerte na ko lagot sa mga asaway, kaya deha siya pagsunog sa amoa, ug layo pa kayong kayo sa amoa. Pero, wag yun ipagawas daan ang mga butang taon, kaya nablag-blag pa siya. Tungkol sa kong kalakagot, ako ipalayas ko asawa, ay, karon nagbahay ko, ug asa na taon siya. Anong muli sa mo? Sakto ba ko sa gibuhat na akong ipaglayas ako tungkol na sunog ang mabay, tungkol sa blag-blag? Be, palihog, tabagi ko no ko ninyo. Ate Pres, asa di ka, Ate Pres? Unsa man yan ko buhaton na ni Ate Pres? Bam, palihog ko bambi, unsa buhaton ako, nga mauli taon ako asawa. Unsa man, kung kami pasultihon, Tony. Hello, Lord! Good morning, Mama Mary. Salamat sa mga pag-ampo. Hello, ba? Matitinin. Good morning, Kuya Alan. Hello, kumusta diha? Good morning mo diha. Bam, good morning. Good morning, Kuya Alan. Pasalamat dita, Kuya Alan, sa mga mama nga permi yung nipalit sa ato ang Don Pepe Tabliya kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata. Ilig adto nila sa eskwelahan. Unya para sa mga dago, Kuya Alan, niinom na ka. Niinom na. Don Pepe Dark Chocolate. Oo. Agubugom sa Diamond Yema OBM Special. Unya palit kay Crunchy, Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Okay, the best kaya na ito imun mga bata. Labi na yung paduta eskwelahan niya. Butag sa iyo, inibatan na to. Ato rin sa tutian. Ang Don Pepe Tabliya kay di mo na makasid. Kay wa na man uwil. Wa na uwil ang ato ang Don Pepe Tabliya. The best na kaya imun. Pwede nga ligatasin mo kolesterol mo inong tag Don Pepe Tabliya. Kay wa na siya problema. Wa na yung kolesterol. Kay giripay nagmayo, gipauga nagmayo ato Don Pepe Tabliya. Mao nang lami kaya na imnon sa mga bata. Pisan og mga edad-edaran, okay na kayo kanang mga 90 o kanang 80, 90 anyos, 70 anyos. Lami kay na nato imnon kay pagudisyon na, pa energy sa ato ang utok. Nya nindot yung kay na imnon ang Don Pepe Tabliya mga bata. Nya og gubugom sa OBM na special. Dahil mo yung may special. Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch ang atong ubon kung maglakaw-lakaw ta, mag-shot-shota. Bam! Yes, ang atong sender ka ron. Pasensya sila, bang kay na importante taong yung lakaw si Ma'am Priscilla taon. Importante kayo, party sa iyang apo taon. Nangawa taon ron sa apo Priscilla. Pero okay lang, di arga punta, kay makalingaw mo gini atong drama. Nga ni apon si Inday Bibina, nga mutambag na to, pinaagi sa Biblia. Bam, nga to problema ron si Tony. Kani Tony, bam, nga nasulagi siya ng vlogger ba taon. Unya, ang problema ani nila, bram, kay na-vlogger silang doon siyang asawa,
nasunog inulang bay. Kay ang gikwaan nila kuan ang sunog-sunog man. Ang ilang balay, Imbis, ilang nang gibidyohan ng mayo. imbis layo pa ta ang ilang bay, ang kayo sa ilang bay, wa man napapagawa sa ilang mga butang. Wa matabang, wa makuha mga butang, mao tong nasunog yung tanan ba mo niya, nagkaaway siya sa asawa, wa na muli sila, kay gipalayas pa niya, wa na muli, sakto ba kuno yung gibuhat nga yung gipalayas ba? Palihog tabagi ko niyo bambi, o sabi akong buhaton nga, uli ang akong asawa, mao na yung problema ba? May kuno ba, o sabi para na ko dong, pangitaan na to kay sayop na to, sayop to yung duha, kay puro mo gablag-vlog, nang warta mo sa Facebook, pero kamoy gipangwartahas kayo. Kato kwarta tos kay hurot gyud yung mga butang tanan. Murag why ma-blame ninyo ato dong kay puros man mo nag vlog wa man ninyo batay dai mo sang asawa tingali gituyo sa tuning ka bidyuhan ang sunog kay para mauigi mo niyang content pod kay mo taas di ang baton pa siyang kumari pod nga kinala mo viral ka basi di mo viral to nya musamot ka ta siyang followers mao na makakwarta siya dako kun daghan ang views sa iya ang video mao na diha pangitaan na lang to bam unsa wi kasulti na to diha bambe Kani, ang iya manggod aning punto is unsa kadaghan ang iyang followers. mao na bam Unsa kadaghan ang iyang followers. Mo na nga sige sa vlog, wa sa kibaw. Ang kibaw sang iyang bay. Kibaw siya gabay nga ang iyang bay nasunog. Apan kung mo lagi ang iyang binuna ang iyang mga followers unsa kadaghan, wa sa kibaw nga wa nakalimot siya. Kibaw sa iyang bay. Nakalimot siya nga mas importante ang mga butang, ang pagluwas sa mga butang ilang mga kaptangan o unsa. Wa kay nagsigilin sa ditong vlog. Sige sa unsa nga adlib dito nga wa na noon sila kalimutan noon siya. Ako ang amigo nga pare Gulyat siya kadito ha. Usa ka batanong pare pero makaayo ko siya mawali Gulyat ana si ay. Usa kuno katao nga daghan kaayog mga followers. Daghan kaayog nag-alagad kaniya asa siya mo adto na ay mo kuha siyang pagkaon, na mo kuha siyang mainom, na mo siyang sapatos, naging mga alagad niya, bilang kabuk 20 ka taon, hari lagi. Apan, matot pa sa amigo na kumpare, mas importante, dili importante nga, pila kabuok ang imo mga alagad na mo silbi nimo. Ang importante ko, daghan ba kagialagaran? Kana, mo importante ba? Ang kung gusto kang kuan, kinala mo alagad ka sa ubos nimo, dili kay ikay magpaalaga sa mga tao, di ba? Kay og ari ko diri sa unsay nga ine. Ari kay bala ang kasulatan, no? Chapter 20. Verse 27, 28 ngadto sa 29 mingon diri ay sama sa anak sa tao nga wa mo anhi aron alagaran kundi sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Mamaon is gisultis pare, nga kanang ang gospel reading ko ni adlaw Miyerkules nga niingon ang inane si katong mga anak ni si Video nga kinsay palingkuro ni ang iyang mga anak Ginoong Hesus ang akong duha ka anak ko sa tuo kung maghari na ka ang duha na ko anak kinahanglan na si mong kilid muna nga ingon ang kung amay kong pare nga ang katong ilaha wala tong nangasuko mga apostoles wala sila nangasuko nga ilang samok-samok ang Ginoo wala sa ang ilang nasukan kay mag-ilog sila kasi gusto mo lingkod dito nasina sila muna nga ningos Ginoong Hesus nga ang anak sa tao ni Anedre dili aron alagaran ko dili aron pag-alag. So kani inyong gihimo dahil ma'am, sir, gusto mo daghan mong followers. Karon daghan mong followers, punuan yung bahay. Tinuod na. Kasagaran manggod kanang naay masunog bitaw mayon. Ang nadala tapos lang dos lawas. Wa gunada. Ang uban sa kuno nakadag TV, naaswat ang TV, naaswat ang video key, naaswat ang iyang laptop. Dawat ang kawatan mo pinidawat. Mura gikomprahin on. Amo tinuod ba ni Gulyat kana kuno na nasunugan kana kuno mo ingon anang mo ilang modos pagdako no nagsakenan oy kay magpahilak-hilak sa nga igagaw ko ni ko ano ko ya Jewel asa ba ato na wala asa ambiyan ko tinuod na bang tinuod andam kuno sa kenan sa loy to digitapok dito lain pagbudaw inaasa ko sa ulan nga para hilak-hilak kuno ay makabanay paduos kayo kung magsige man kay mao man ni viral karon kanang vlog kanang na ang
inig-vlog-vlog na to, atong nauna-on nga, naluwas ba na to atong kagalingon? Wala ba po tayo gibas? Wala ba tayo kanang na-vlog, nasulti ni mo nga, makasamad sa ubang balatian? Tinoda. Oo. Kaysa ako nang gingon, mas nindot ko no, kung daghan na imong naalagaran, kaysa Kaysa, ikaw mo yung dialagar. Kana, mo gid importante ba? Oo. mo Mo gid ni- importante. Importante. Kanang pananglitan magani og mag-vlog mo, unahay tao na yung kaugalingon, kay na usahay kanang mag-vlog. Ako nabasahan og dito ko anron. Kanang bitong gawas anong vlog ulit kanang usa nang duwa diha sa Facebook. Daghan man sila mga duwa-duwa diha. Mga scatter. Kanang bang pangwatan sa kanang Cutter, dai Ngano ba? kanang talpak-talpak ng kuan, si Oo, mga sabong, online sabong. Tari. Nayubang ko na maghikog tungkol sa kadakong utang. Tinoda. Kana scatter daghan kayo na kuan. Oh, mao na nga dagang bantayanan gamit niya sa Facebook kung wala ba makadaot sa sikataw, wala ba makadaot sa inyong kagalingon, wala ba makadaot sa inyong kaugmaon. Kana. Oh. Ang number one yun na kuha na ng cellphone gulat, no? Ang labing akong madaot Ya inigsugod usa ako. bam no kaning cellphone grabe kay unsa na maka-influence sa mga bata. Grabe kay. Ang akong migo, no, katong na manager siya sa kuan bam, kanang Lance, kanang Mactan Electromiko. Miko. Matan electric company. Adin na to si Bumaviko. Ah. Ang iyang mga bata, kay pag ganito na mag-cellphone, kanang Sabado rag Domingo, Nindot mo, mayo. hasasad ko nun ni Sniper Goliath. Yung mga anak sad ko, no, pag ganito Sabado rag Domingo. Tinoda, mas nindot na inana. Niya, kaning og mayon ganit tag vlog Goliath, nigamit ito cellphone. Abi mo sa unang maapektahan ako Goliath. Unsa man? Sugod na ko, kaning ako mata. Maghilak siya. Muhapdos na magduka. Mao gina sa padong gina. Usay. Grabe ang rejection. Usay, di ka magduka. Naman ganito sa'yo, gagunit mo kung cellphone, nagdamgon ako. Ah, Muna sa'yo, kasakit kong matakahan, sa akong mata, eh. Ah. Dinanan ako tanahon, eh. Ikapon ako diretso. Ah! Nalaman ko na agating talong manon. Kung ako ang pasultihon,